Misaka na sa tulo ang natalang namatay sa diarrhea outbreak sa Turil District, Davao City, human madugang sa listahan ang usa ka 32 anyos nga lalaking teacher nga taga Surigao del Sur apan kasamtangang nagpuyo sa Lubugan, Turil. Subay sa impormasyon, Hulyo 15 pa dihang nakasinati og suka ka libang sa 5 ka higayon ang magtutudlo. Na-admit kini sa usa ka pribadong ospital sa Turil. Nasayran nga doon na sa exposure sa Turil Night Market ang pasyente o posibleng sa street food niya nakuha ang kagaw nga mo'y hinungdan sa iyang suka kalibang. Upat ka adlaw sa pribadong ospital sa Turil ang magtutudlo, una gidala sa Southern Philippines Medical Center niadtong Miyerkules, Hulyo 20. Ug kagahapong adlaw, Hulyo 21, mipanaw kini. Patient manifested with vomiting 5 times, with soft watery stool 5 times also. So nakalibangan ni ka-5 papel ang pagsuka, no? Sama sa pagsuka. And on July 16, one day after the initial manifestation, patient was admitted at St. Felix Hospital with a diagnosis, clinical diagnosis of acute gastroenteritis with moderate dehydration. So this is already, if you are already in moderate dehydration, this is already an indication for a hospital admission. So medyo nagluya na ang pasyente, hindi na siyang kakaon, sige nagsuka o kalibanga, and this prompted the admission in July 16. That's one day after the initial manifestation. So patient was stayed in that hospital, in private hospital, for 4 days. So on the 4th day, July 20, murag di na makaya kay patient is not improving. In fact, it's getting worse, and there's already an indication that he should be transferred to a medical center, to a bigger hospital. And that's why on July 20, 4 days after the initial admission, patient was transferred to SPMC. Base sa resulta sa gihimong pagtuon sa SPMC sa magtutudlo, nakasinati kini og severe dehydration with metabolic disorders. Acute renal failure sab ang gilantaw nga rason sa iyang kamatayon. Eventually, wala ni undang ang iyang kalibangan. Nagdaghan na sa losses, electrolyte losses sa iyang lawas. So, this complicated already the diarrhea. So, patient only stayed 1 day sa SPMC, after which on July 21, that was yesterday, 1 day after admission, patient succumbed to death. The admitting diagnosis in SPMC is metabolic encephalopathy. So naana siya murag na naapektuhan na ang iyang utok, no? Because of the dehydration, secondary to multiple electrolyte abnormalities. Naana siya mga electrolyte imbalance, sodium, potassium, calcium, halos tanan na siguro nga mga electrolytes na wala na tungod sa continuous LVM, continuous diarrhea. So ang atong final diagnosis ani acute renal failure, no? So ni surrender na gyud, no? Ni give up na gyud ang kidney sa pasyente. Sa update sa incident report sa CHO, may kabat na sa 233 ang natalang kaso sa diarrhea sukad Hulyo 15. As of July 22, 2022, nagpabiling anaa sa 21 ka mga barangay ang apektado sa outbreak. Sumala ni Dr. Ashley Lopez, ang head sa City Health Office Davao, sagad hinungdan sa suka kalibang sa mga pasyente ang gikaon nga street foods sa Turil. Apan giklaro ni Dr. Lopez nga wala pay pinal nga resulta sa gihimong investigasyon ug padayon pa ang ilang pagpangalap og impormasyon aron matino gyud ang posibleng tinubdan sa kagaw nga miresulta sa diarrhea outbreak. Matud sa CHO, tulo ang posibleng hinungdan sa suka kalibang sa mga residente sa Turil District. Posibleng gikan sa supply sa tubig, street foods ug ang pagprepara sa mga gipangbaligyang pagkaon ug ilimnon sa mga street food vendors. Tulos sab ka mga pagtuon o evaluation ang gihimo sa CHO aron masuta ang hinungdan sa diarrhea sa mga residente. Gilang kuban kini sa water analysis, food samplings ug rectal swabbing sa mga pasyente ug street vendors. Tulo na ka ahensya ang padayon nagpahigayon ug investigasyon alang sa sampling ug analysis. Gawa sa CHO ug Davao City Water District, may pahigayon sab sa ilang kaugalingong investigasyon ang DOH Epidemiologic Bureau gikan sa Central Office nga dunay upat ka mga epidemiologists nga misaad sa Davao City LGU nga mutabang sa pagsulbad sa diarrhea outbreak.
Padayon po ang operasyon sa Incident Command Center sa surveillance, investigation ug monitoring sa diarrhea cases sa Turil. Kagahapon, moabot sa 400 ka mga food vendors sa nagkadaiyang lugar sa Turil District ang may pilawom ug may partisipar sa gipahigayong proper food handling seminar sa CHO, kuyog ang Task Group Sanitation ug Task Group Health Education and Promotion nga mihanyag og health training and workshop nga natigayon sa Barangay Turil Proper Gymnasium. Matud ni Dr. Lopez, nakatuon na ang mga food vendors kalabot sa food preparation apan temporaryo gihapon silang suspindido sanglit padayon pa ang investigasyon. Mangayo lang kog once again mangayo kog pasensya, mangayo kog pasaylo sa atong mga vendors no. I know this is very hard for you, but we are already, the CSWDO is already coordinating with you so that ma-provide in any way, at least ma-provide ang inyong mga basic needs, no, mga panginahanglan ug matagaan mo ayuda samtang your selling of street foods and other mga ilim no, will be put on hold temporarily until further notice, no? So paghatag lang kog instruction o announcement kung kanos ang mo pwede mo resume, but I cannot say what is the exact date because we cannot foretell or we cannot foresee unsay dagan sa atong outbreak. No. Pero I can assure you that until such time that atong ma-overcome, no? Kaya naapa man po tayo outbreak, so di pa ta pwede. And we have a very strong consideration nga ang source sa atong infection ni gikan sa pagkaon. And dili nato pwede, di ta pwede makumpiyansa kay kung ato ning abrihan dayon kasi maka-cause po dig ma-worsen atong kondisyon. So ako lang ngayon po pasensya sa inyo to kanang extend inyong mga patience, no? So that samtang nag-undergo pa, nagpadayon pa ang investigasyon bahin aning atong outbreak. Although we can see some improvements already, no? That's a positive news. Pero wala pa tanahuman. So tinauton ta nga magplata sa atong mga advisories in the very near future. I trust that dili na ni siya magdugay. Kung ato lang ipadayon nga magsigig paubos ang kaso kada adlaw, kumpiyansa ko nga dili na ni siya magdugay. Karong adlaw, mukuha og laing water sample ang CHO sa katulong higayon kuyog ang mga epidemiologists sa DOH Central Office nga nakatakdang ipadala ugma sa Research Institute of Tropical Medicine kon RITM sa kauluhan aron makakuha og tinuod nga resulta. Nang hinaot si Lopez nga pinaagi sa mitigating measures, mapugngan ang pagsaka sa kaso sa mga naigo sa diarrhea. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.